atong misa ang pagkamatarong sa tao diya sa Dios o iyang isig katao. Nasugad sa iyang katarong sa gulingon. Labi na ang kapuno sa iyang pagkatinuoron. Honesty is the best policy, not the only. Naa siya'y kalawom sa iyang pagkamatinuoron, barog ka sa kamatuoran. Unsay sulti sa atong mapagbasa kang Sirak, siya bantay imong sulti. Bantay. Ang imong ibungat, imo nang daang gipangalandungan. So kini atong istorya, sensitive ang mga tao, delicate ang mga tao, o kita mismo, whether nalipay ang tao, o nasakitan, o nasilo, ang kabuton. So muna ingon Sirak, guard sa imong isulti, sa imong lingwahe, kay tibok kalibutan, klasifikasyon lingwahe. Dahil kayo mga nakalas sa aeroplano, tug ang Control Tower nga na-assign dito, pag onspiloto, lahi man ang yang naritok. No? Example, Australia, today is Monday. Sa German, thank you, danke. Danke. So, lahi ko sa pag-pronounce bitaw. Muna nga, ma-teacher po, sa pronunciation, elucidation, tanan. Ya. Okay pa ang dila o ang baba, humok pa. Pero gahin na itong dila na. Gahin po itong siltian. Pero importante, masabtan ta. Masabtan ta. So, be on guard sa imong speech, sa imong panulti, sa imong attirance. Ang second reading, ningon San Pablo, ang kamatayon sa sala. Ibunto ni Kristo sa krus, namatay siya. Nabanhaw siya. Apan karon kanapos sa kalibutan, be firm, be strong, be devoted, unsa ang matarong. Ay i-compromise yung kaulingon, kaya pagkasama lang kanya, di na matarong. Di na sa anis nga pagsunod. Evangelyo, sambingan ni Jesus, prutas, mayong prutas, kaya maayong punuan. Daotan ang prutas, kaya ang punuan po, daot po, buta, nag-agas buta, hagbong Diyos sa duha, para sa kanal. Ana. Unsa ang nas kasing-kasing sa tao, mupun na iyang ibungat. Kung daotan gani ang kasing-kasing, daotan po iyang masulti. Karon ka kita naaman sa simbahanon nga pagtanaw. Unsa man ang basyanan sa good character sa tao, sa iyang mga behavior, sa iyang mga actisyon, sa iyang mga values, iyang mga gitawdato nga attitude. O sa doktor sa psikolohiya, Dr. Villan, ingon siya, yung mga factors nga ato integrate sa atong ilusong pagtanaw. Una ni ini ang mga tao. Unsang klase ang mga tao nga nagporma nimo, nagporma nako. Unsa ang mga influence nila nga gihatag nato. Sa mga tao, sunod ang environment. Influential, na-influence ka sa mga palibot nga nasa imo. Tangitan, na-influence ko sa pamilya nga akong luglua na ay madyungan. Nihantakan, nibarahaan, na manok. Ako pagyogi pa atiman sa mga hinuktan. Ati mo pagputulot ng ilang tahod, pag kuwas sa tapay. Nga. So, yun pagkauna na ng madyong diya yun. At pagkagpile sa luglak niya. Takaan po kung nagtuong po. Sana nga nung naka-influence sa kuwa. Unya, influence po sa white tao. Gabi ng tao, salingan tulayo kayo. Una nga, di kakasulti nga naman. Di unato kayo mga kauban, mga iring, iro, baboy, kanding. Di mo na tao, di mo na usulti. Ako po,
Na po behavior na ko nga paghayo pod. Nga na. Pero ang tao diya sa muirog ka sa lain nga dimension. Kay screen lamang ka. Tudloan ka sa parents og mga kasalan values. Sa eskwelahan na matutudlo, nagtudlo, bilang mga grade teacher, tanan, sang psikolohiya, guidance counselor. Hanto ba expose ka sa layo? Kanya to akong kalibutan, kanagid lasang panabo o tagom. Doktor sa akong magpapa, Dr. Luis Benaventura, Dr. Sapra, Dr. Rua, Dr. Lim, mura na akong kalibutan. Naablig at tumangkog jamburing at Manila. Palayan City, Nuencia. Mo dyan yung kalibutan din eh. Lahat po di ay. Tagalog niya sa di. Makaabli ka ba? Maabli ka. Di ka masirado. Di ka ma-box out. O sana gid maka-influence ng tao environment. Sunod kining atong konsensya. Nga ang tumong nga maayo imong konsensya. Diod, liduan ka nga mo ni ang ethical nga attitude. Nga na. Choose good, no to evil. Manlukon kas Ginoo. O kining atong mind, nga ang tumong truth, nga matuuran, righteousness. The mind is critical. Muna nga na ay mga logic, may filosofiya. Hindi lang na siya na creativity. Nga ang utok sa to is artistic. Na kamo ka mo di pag-alin sa bulak, nga na kay nakatuon pug ka, ana pagkuan sa palibot sa iyong balay, na kay hanay para ma-beautify. Na ang pagbati sa tao, sensitive niya atong emotional IQ. Emotional quotient rather. Gigitrain ka nga di ka ma-reactionary, ayaw ka proactive, ikaw maluoy, ikaw mahadlok, ikaw matingala. So, una-una, matuuran, konsensya, maayo, pagbati nga malipay ta. Ug ang mga tao nga atong mapaminaw, expert ang kagalingon nilang field. Muna na inyong pagpanday, dahil mga sukod, muna na imong pag-drive, muna na imong pagpanguma, pagpanagat. Nakatuon ka ba? Nga na, unsa ang mga kahago sa tao. O kining, tawag na itong realities kinabuhi. Karong panahon na ang batanon, hindi ninyo ma-underestimate. Nasa tingog. Nasa tingog kung saan maayos ang dili. Kagahapon namin sa radio program sa DXDN FM. O sa among guest nga nag-share si Joshua o sa ka youth leader sa federation sa youth si Tibok Davao City. Grabe ilang na tanaw po. Nga naman kaya ang tao mo di ay sa una, Harvard University, UM, USP, Assumption, mga private school, na-open ilang tanaw. Tapos nakadungos mga speaker, symposium, dakan. So, ang mga tao, makatabang nato. Karon taon nato nga natay mga area sa atong kinabuhi, realms of life, di ba? Political, economic, social, ecological, cultural, educational, religious. Muna ato ko, manino ko, kamo nga for square. Unsa man inyong pagtanaw sa inyong religion? Sa mga maidiha, kamo Sabarista, kamo Pentecostal, kamo Media Alliance. Unsa na sa inyo dia nga makapamalandong pugko? So doon ay ecumenical interfaith dialogue. Mina po ko sa mga rebuildi, unsa man inyong kuan commander? Ngano ingon na mapod mo? Ng military, mga gangster, ngana sa bukid. So kining tanan ang atong hiusa, nagporma siya o sa ka habitual action, good habits, good attitude, good values. Muna makumpayan siya na a good character.
sa tao. Doon na sa maturity. Bata, batanon, hamtong, midlifer, aged. Hamtong, makalimot na siyang naong o sa iyangahan. Muadto ko sa mga aged, the aged, wala na. Na principal dito, na dito'y doktor, wala na kay balo. Kung sa iyang panulti kay, wala na sa main, nalimot na. O sa tuntian karong Bisaya, giangango o gianganga na. Iban po, gusto mo buwis out, pero ang baba nahiwi lang, atake na gud. Ang iyang tiil lang, saguyod. Maghilak na lang. Magsilpiti. Karon aptik pa karon. Aptik pa. Lihok kita. Lihok ta. Ang simbahan nato, hierarchy, nagtudlo siya unsa ang pagwarog sa matuoran. Dili magpartisan. Ang mga tao, partisan na. But education of conscience, political nga education, the right to choose, crucial ang tanan. Karon mo tanaw-tanaw ang girmayng Ukraine o Russia. Kaya kanyang Ukraine sakop na si Tsar. Na-develop naman na, nibarog naman. Giraho na. Taiwan gani ko on China nga andiyan sa China karon barog ng pong Taiwan. Nya ingo padir dito na gira apektado ta. Tinatas kalibutan man tagwata sa kalibutan. Ang hangin lang daan makuan lang mga missile na apil ta kay kung ang hangin. Ug nay mga mata dito apil sa baho. Because you are one people, body of Christ. Many parts, but yet we are one. In diversity, we are united. That's the beauty of uniqueness and difference. So karon manimbag kita karon, di lang kita nag-ampo diri. Gabi nato ang tanan sakop sa panimalay. Gabi lang mismo ko patay ni sertong igsuon ba? Siya akong mama si Simba. So giyan nila ang Simba, giampon niyang mga anak. Man ako manimba. Kung once mag-ampon kasi mong mga anak, yung mga anak po, mahimo siyang matnihulon sa kinikanan. Ang tanang blessing na sa mga anak. Yang usa po dito, namatay mang iyang kasin. Ingon tong iyaan. Kining grupo sila. Daghang silang grupo, pamilya nga nag-addict sila. Yan yung uban, kipamatay, uban kitiso. Panibarog ang usa, napari. Siguro na makadala sing suon. Di mo guyor yung iso, di mo guyor yung kapuso na mo, dili. Naikugay ng desisyon. Nasigulingon ng baruganan. Ang ato igo lang itang mo, tambag. Igo ta nga mag-hinaot. So, sin of omission, sin of commission. Basta natin gihimo, natin alternative. Kung critical ta, what will be alternative? Ang ato mahimo. Minyo tag-sugyot. Pamasasang sugyot, you decide with God's blessing. So righteousness and be honest. Do not succumb to what is negative. Barog ta alang sa kaayuhan. Diya sa Ginoo. Amen. Tinig palihog. Nagato kami sa Diyos. Ang Amahan makagahom sa tanan,